Isaias 48. Pamatia kini katawhan sa Israel, nga mga kaliwat ni Juda, nanumpa kamo sa ngalan sa Ginoo ug nagsimba sa Dios sa Israel. Apan dili kamo matinud-anon, miangkon kamo nga lumulupyo sa balang syudad ug nagpabilin diha sa Dios sa Israel. Ang Ginoo nga labing gamhanan, maoy iyang ngalan. Ang Ginoo miingon sa Israel, ang mga butang nga nangagi, gipahayag ko na sa karaang panahon. Gisulti ko kini, ug sa kalit lamang, gipahitabo ko kini. Tungod kay nasayod man ako, nga gahi kamog ulo, ug ang inyong liog ingon katikig sa puthaw, ug ang inyong agtang sama sa bronze. Gipahayag ko kini kaninyo sukad pa sa karaang panahon. Gipahibalo ko kini kaninyo sa wala pa kini mahitabo. Aron dili kamo makaingon nga ang inyong Diyos maoy naghimo niini, ug ang inyong kinulit ug ang tinunaw nga mga larawan maoy nagsugo niini. Nabati ninyo kining tanan kaniadto ug karon ania nakita na gayud ninyo. Unya dili ba ninyo kini dawaton? Gikan karon ipabati ko kaninyo ang wala pagayod ninyo mahibaloi. Karon ko lang kini himoa, ug walay sama niini nga nahitabo kaniadto. Busa dili kamo makaingon nga nasayod na kamo niini. Nasayod ako nga dili kamo kasaligan, ug sukad sa inyong pagkahimugso masupilon kamo. Busa wala kamo makadungog o masayod niini sukad kaniadto. Tungod sa ug alang sa akong ngalan pugnan ko ang akong kasuko. Tungod sa akong dungog magpailog ako aron dili ko kamo puuhon. Gisulayan ko na kamo diha sa hudno sa pag-antos. Giputli ko kamo sama sa pagputli sa plata. Apan nasayran ko nga wala kamoy hinungdan. Apan tungod ug alang kanako buhaton ko gayud kini, kay dili ako motugot nga pasipad-an ang akong ngalan. Dili ko gayud ihatag sa lain ang akong himaya. Ang Ginoo miingon, pamati kanako o Israel. Ikaw katawhan nga akong gitawag. Ako mao ang Dios, ang sinugdan ug ang katapusan. Ang akong kamot maoy nagpahimutang sa patukuranan sa kalibutan ug maoy naghikyad sa kalangitan. Inigtawag ko kanila, mutungha dayon sila. Pagpundok kamong tanan ug pamati. Walay usa sa mga Diyos nga makatagna nga sulungon sa akong pinili ang Babilonia, ug buhaton niya ang akong isugo kaniya. Ako ang nagsulti ug nagtawag kaniya, gigiyahan ko siya ug gihimong malampuson. Duol kanako ug pamatia kini. Sukad pagayod sa sinugdan wala ako maglipod-lipod pagsulti kaninyo. Sa pagkahitabo niini didto na ako. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga inyong manulubos, ang balaang Dios sa Israel. Ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagtudlo kaninyo sa makaayo kaninyo ug nagtultol kaninyo sa dalan nga angay ninyong laktan. Kung gituman pa ninyo ang akong kasuguan, mubaha unta ang mga kaayuhan sama sa suba, ug ang inyong pagkamatarong sama sa mga balod sa dagat. Ang inyong mga kaliwat may sama unta kadaghan sa balas, ug wala gayud unta sila mapuo. Panggawas kamo sa Babilonia, isangyaw kini uban sa kalipay ngadto sa tanang suok sa kalibutan. Ingna sila. Giluwas na sa Ginoo ang iyang alagad nga mao ang Israel. Wala sila uhawa sa dihang gidala niya, sila latas sa mga deserto. Gipabuhagay niya alang kanila ang tubig gikan sa bato nga gipikas niya.
dili magmalinawon ang mga dutan, nag-ingon ang Ginoo.